Ngawar pana pre no. Gani mingaw kayo. Makalakot misigig ulan ran ba. Galinog be kanina pre kabantay mo pre. Berting dinuga gyud dai pre. Basta nga ka na ko ato eh. 6.3. Pero tanang mga tao dito sa balay pre nang lukso ako ni lukso eh. Ay naday kay. Nga naman. Linog ra man na. Ano man kana linog ra man na. 6.3 perti na nilang hadlaw ka wa ko na. Ako pre naday ko i-share sa inyo ha pre. Ayun sa manaki. Gusto pa Dili naman man ba? singon nga panghambog pre pero kaliwat na mo pre katong igsuon sa kong mama pre nga kuan na karon. Di ka mo to pre 95 na edad. Tigi hapong gwapuha pre. Oh, mo gawas sa balay niya pre. Tapukan sa babae ba? Kinsa man na? Igsuon sa mama pre. Diyos ang Lalaki. mama? Oh. 95 na edad? Oh. Ay, Aron mutuo ka pre kanang isa ka dalan pre. Mapuno nagbabae maglinya. grabe no. Oh, magpa unsa gitawag ana pre kanang magpa Lista? Magpa-autograph. Oh, magpa-auto Perting papuha gyud ay ng tawhanan no. Nya ikaw de pre. ba? Ikaw ano? Mugay di kay kumugas gawas og balay pre no. Ay, Kita ba? Diliwat ka? Oh, kita ba dahil sa mga gawas? Basig mo gawas pa lang ko diha na. Lain kay ato pre. Kanang dancer bitaw ni Willie Rebellion eh. Oh, nay problema na ako ron pre. Ano man? ano man? Mapuno akong messenger, magpuno akong messenger og video call, video chat. Mo chat ka sa ako tanan. Uy, grabe gyud. Ano ka pre? Kana si Kwan, kato sa una si Luningning. Oh, sige. Yeah. Di ko katulog. Ako na lang mo nang i-off akong cellphone. Akong na airplane mode para di lang yung kumakontak. Kato si Saisi. Kato si Basuka. Kato si Lantaka. Si Mary Jane. Katong Tigdala og si Lupin. Oh. Katong air stewardess sa airplane. Katong anak ni Ma'am Josephine. Katong disiplinaryan ba sa pagdisiplin. Kanang mga bayhana pre. Natuo kag sa dili. Gawad. Katong pagkanta na ko di ko kayang tanggapin. Tanan sila sa ako ana hibilin. Amo ka ingon siya nga pag dili ka mo reply ayaw na paghuna-huna kung mabuhi pa ka kay diretso nakapatay. Dito ko nakulbaan maayo kay dili gid ay lalim mahimong wapo. Kapuha gid niya pre no pre. Ay, Sabi ko yaw. year 1996. 2007 alas 8 sa buntag. Dito ko natakloban ni sakay kong kabayo, natakloban kong bukag. Alas 8 sa buntag. Ay pre na po kay share pre. Sa man pre? Tanan may sas Nazaret na uyab nako. Ay. Tanan may sas na uyab nako si amo ta saltiya. Ay. Daludlohon nas ko aba. Ang dagag ako good sa ko mga maestra dito, mga gwapa kayo. Sabi. Pakikisa tag kukunin mo pre. Oh sige. Oh. Kana si aba? Sus, gagukod na sa kuha pre. Pre. Ah, wala nang imo pre. Kini pre. Side sa kuan papa pre. Ha? Sige daw. Kinamanghuran nga side sa kuan papa pre. Wag gyud na uyab nga kuan pre kanang puti pre. Unya dili pa gyud Pilipinas pre. Naa sa laing nasod ang na uyab ana. Di gyud na mo uyab og taga Pilipinas. Kana? Oh. Side sa kuan papa. So sa ato pa taga outside yung mga uyan. Canada, Mongolia, USA, Japan, Korea. Grabe. Oh, nya sa isa ka nasod pre, kabalo kag pilay mo ayon ni pre. Pulo kada isa nasod, isa ka nasod. Imo pre sa imo sa nasud unsay pilay na kuan nimo? Mo ganing di kumukaan pa niyo kay basig mabaynti. Ay. Grabe Pero gapuha gini lang naglibog kaliwat no. mangug karon pre. Ano? Pero naglibog yung ko. Nang kalibog Kay ka. makita maguna ko sa inyong lugar diri. Ang mga tao gapala, gamit og pala ba? Ano? Pero yuta may ginapala. Uy, Paadto ka sa buha pre, sultihan ti ka. Makakita kay tao dito nga dalag pala. Kabalo ka kung say palahon. unsa man? Kwarta. Uy, ginapala ang kwarta. Dato dai mo kaliwat pre. Kumpiyansa ra kay ka. Ay imo pre, gwapo yung kaliwat ya. Ginapiko ginapala ilang kwarta ba? $12 billion. Sinsilyo ra na. Ah, wala na pre. Ay. Kato yung kuan pre, katong kaliwat ginamo sa una pre, katong sa una ping panahon pre ba. Pero naa paghapon pre kay ang dugo na naa pa maghapon sa kuak. 1,000 pre, panghaling ba? Ang ginasunog ang kwarta. Sa Panghaling ra na ba 1,000? awa lang ka sa mga pre. Amo nga dito ang bitsin. Tigkuan sa ni 20k. Oh. Nya, asa mo ana? Bitsin tag 20,000. Grabe. Pero moto Ay. sa dili pre. Sa una nakaapas ka sa tibuok 10,000.
Wala pre. Ay, kanang 1 billion, isa ra ko na kabulan. Pero dili na pagkaon ha. Asa man? Ginailo ko na. Ay, pagid na. Dili na Ah, nagagamit wala og ka na, tubig. pre. Ginailo ko na. Dili na nagagamit og tubig. Ginailo ko na. Dili na nagagamit ng tubig. Ginailo ko na. Ay, Awa, pero wala ka na sa kuha pre. Kaliwat sa akong side gihapon sa akong mama pre. Mama na sa papang tong niyo. Sa mama pre. Kanang hagdanan pre, kwarta na siya. nagkatibulaan ang mga sinsilyo. Wala gipile pre. Gihimog hagdanan ba? Kwarta? Oh. Lain kay ato, pre. Ay, Ala, tanaw pre, ha? Tanaw pre, tagsa kalibo pre, gihimog kuan hagdanan pre. Pila na ka kuan pastang taasa pre. Ato dito akong karsonis sa una, garaon kayo. Night time gilaban sa washing machine. Nangatanggal ang butones. Kabalo ka kung sa game ang butones. Ito na mga sinsilyo. Tahion ra na. Ay, sa mga pre. Kanang bakal kay nga tag-as pre. Gabasa na mo na. Mo na ginakaon na mo paglibang na mo sinsilyo na puro. Mga 1 million pagod na. Ay, may kaliwat na mo. Pero dito sa Matanaw pre, sa lugar sa akong kuan pre, side sa akong papa pre. Di gyud ka makakita dito mga t-shirt ngani. Dili pre, kwarta na tahion himuog t-shirt pre. Wow, grabe. Himo suoton ba? Perminti malo. Mutuo yung guys sa delivery. Kaning kuan ba? Kaning niya ba? Kaning dakbayan sa Davao ba? Ano man? Napulo ko katuig diya, nag-construct mi og mga swimming pool, mga pool ba? Para kay ang mga tao mga diya hilig kay mga ligo. Pero sa 100 ka pool na ko diya pre. Dili tubig ginabutang. Unsa man pre? Kwarta! Uy, Dito maglangoy-langoy ang mga nag-outing. Kwarta ang ginalangoy-langoyan dito. Ay, Wala ka na sa kuha pre. langoy-langoy sa kwarta. Kuan kuan magkakagpi, kuan no, PC pre, PC. Pisi nga. PC sa kabaw ba? Taas mangyoy kay na pre. Nang PC Oo. sa kabaw ba? Oo. Oh. Dito sa amo pre, dili PC na. Kwarta pre, higuton ba? Higuton, sumpay-sumpayon, himuog PC. grabe. Unya, unsa may ikatubag mo? Ay, ang mga pre, ang kwarta sa mga kanang ibutang og case, di ba? Sa kwarta. Mo na ginahaling na mo sa mga nga ang nagsunod ana 10 billion. Ay, nakadako na sa mga. Ginasugnod na mo. Pareha mo ang ginahaling. Ay, pre. Sultian tikas tinuod pre, kini ako adili jud ni bakak. Ang baka sa mo pre, ibutang nimo lata pre, paggawas corn beef na. Ay, wala na sa mga pre. Katong ni aging adlaw pre, akong papahilig kay na anang mga tamban nga isda ba? Tamban nga isda. Gisulod ko na grep. Pagkaw man akong gikuha after 1 minute. Gisulod na ko si Yubak sa motor. Kuman gipangalangoy-langoy nako sa tangke. Sa sudlanan ba gasolina? Oh. Gipalangoy-langoy nako dito. Pagkaw man ang akong gi-drain. Sos panggawas dito pitit. Tinapa na. Tinapa. Grabe. Nanglugsot sa tambutso ang uban. Ay, wala ka sa kuha pre. Kabalo ka pre, matulog ko. Magbulsa kog limonsito. Pag mata na ko og mana, buongon na. Basta nagana pre. Grabe di. Kabalo mo ng liter B, pre. Unsa man na? Liter B. B. B nga boy. Boy, unsa man na? Oh. Timan ina ha, liter B. Oh, liter B daw. Timan ina liter B, imuha na. Kasi ako ah. Timanan ako ang liter O. Oh, O, ako aning liter O. Timan A ang liter T. liter T. Liter T ako. Liter T ako B. Dunganon ta nagsultiyon niya. Kung ato nang basahon, bot. Bot. Nya ato nang 2 times. Ikaduha. Ikaduha, 2 times na to ng bot. Sige. 1, 2, 3, Bot, bot. bot.